Ang tao nga iya sa Dios mamati gayud kini sa pulong sa Dios. Ang tao nga dunay espiritu sa Dios dili gayud kini magdumili sa pagpamati sa pulong sa Dios. Dili kini magdumili sa pagsimba sa Dios sa kinasing-kasing gayud. Apan ang tao nga wala kaniya ang espiritu sa Dios, ang tao nga wala kaniya ang Dios, dili gayud kini siya mudawat sa pulong sa Dios. Dili gayud kini siya mamati sa pulong sa Dios. Og ibaliwala gayud niya ang pulong sa Dios. Og dili gayud siya makaampo, dili siya makasimba ngadto sa Ginoo. Diha atong mailhan ang tao nga naay espiritu sa Dios. Ang tao nga dunay Dios tungod kay ang tao nga dunay Dios dili gayud kana siya magdumili. Apan ang tao nga magpagahi o magpadumili siyang kaugalingon wala maghari. Ang Ginoo diha siyang kinabuhi. Unang Juan 4 versikulo 6. Apan kita iya sa Dios ug ang nakaila sa Dios mamati kanato. Apan ang dili iya sa Dios dili gayud mamati kanato. Pinaagi niini maila nato ang espiritu nga nagtudlo sa matuod ug ang espiritu nga nagtudlo sa bakat. Managson pariya ang Dios diha sa imong kinabuhi. Tungod kay sayon lang gayud nga ilhon ang tao nga dunay Dios, ang tao nga dunay espiritu sa Dios. Tungod kay dili gayud kana siya magdumili sa pulong sa Dios. Dili siya magdumili sa pagsimba ug sa pagdawat sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Pariya ang Dios diha sa imong kinabuhi igsoon. Tungod kay wala kita nagkinabuhi alang sa kalibutan, kundi nagkinabuhi kita alang sa Ginoo. Kitang tanan igsoon iya sa Dios. Dili gayud nato pasagdan ang atong kinabuhi nga dili makadawat sa Ginoo ug masalaag kita sa laing dalan. Kundi maningkamot kita nga sa kanunay magsubay kita sa kabubuton sa Dios. Tungod kay kitang tanan mga niluwas ni Kristo. God bless sa tanan.